Mayong hapon mga kaigsuunan. Mayong hapon sa matag usa. Nalipay ako nga nakita ang inyohang natabunan nga maanyag nga mga nawong, no? Palihog kog ingon sa inyohang abay, maayong hapon. Okay, ang sa mga naa sa ilahang panimalay karon, nagpadala pod ako sa ako ang mainiton nga pag-greet kaninyo og maayong hapon. Og nang hinaot ko nga ang kainiton sa ato ang greetings kay magpugong ka nato nga dili makapiyong sa atong mata. Okay? Salamat sa Ginoo kay makadungog na pudta sa iyang pulong karong kahaponon. But at the same time nakaawit na kita sa mga alawiton nga tinuod gayud, kabalo ko nga nagdasig usab kanato og nalipay gyud ko nga nagkanta ta og katong Alabaster Jar. Kay maugyod kini ang ato ang hisgutan nga unsa ni istorya nga naa sa Mateo 26. No, before ta mo sugod sa atong mga pagwali, akong gihangyo nga moduko ta sa ato ang ulo. Magampo ako para sa ato ang tanan. Mahigugmaon, madagayaon og Dios namo nga puno sa panalangin, balaan ug puno usab sa kaalam. Amo ang gipangayo o Dios ang paglamdag sa balang espiritu karong kahaponon kay ug sa amo alang kaugalingon nga panghuna-una wala gyud kami masabtan ug wala gayud kami kahibalo. Ug kining tanan o Dios nga amo ang makatunan ug madunggan karong kahaponon, akong pagampo nga mohatag kini ug mo fulfill kini sa katuyuan o Dios sa matag usa ka kalag nga naminaw ug makadawat niini karong kahaponon sa ngalan ni Jesus kami nagampo. Amen. Og amen. Kung naa ka mo'y Biblia sa mga naa sa ilang panimalay or asa man kamo karon live nga naglantaw, palihog ablihi ang inyohang Biblia sa Mateo 26 magsugod sa bersikulo 6 hantod sa 13. No, 26 magsugod sa bersikulo 6 padulong sa bersikulo 13, pagatituluhan nato ang atong pagaistoryahan karong kahaponon ug ang bili sa kinabuhi ug kamatayon ni Jesus. Ang ato ang pagaistoryahan nga panghitabo sa kinabuhi ni Ginoong Jesus kay kabahin gayud sa kadtong gikanta lang nato bag-o lang karon. Kabalo ko nga karong panahon na, ug nalipay pud ko nga kasagaran sa alas 3, daghan kayo kog makita nga mga batanon. No? Na og maglingi-lingi mo, makita ninyo na ang mga kasagaran sa mga batanon. Pero naay mga bililhon nga mga butang para sa mga kabatanunan nato karon nga og kadtong mga ibutang ta sa karaan lugar nga henerasyon, dili kayo nila makita nganong gitagaan manggayod og importansya og bili kining mga butanga. Usa sa mga butang gayod, example niini, kay ang mga karaan nga henerasyon, usa gayod sa mga bililhon nga butang or bililhon nga karakter nga gitagaan gyud og dakong pagtagad og importansya kay kining paghago sa pagpanarbaho. Work hard, no? Tibgikan sa pagsilang lugar sa kanang ato ang sun hantod sa pagsalop niini sa adlaw, perting panarbaho, working hard. And people of the older nga generation takes value on working hard. But if you would notice, ang karon nga mga henerasyon o mga kabatanunan, they would take kaning bililhon nga karakter mao ang working smart. Not really working hard, but working smart. Mao nang ang mga kasagaran nga mga amahan o ginahan sigig pagreklamo nga grabe man katapulan ning ako ang anaka, pero pag mangutana ka og bisag unsa nga pangutana sa tibuok kalibutan matubag. Kay ngano man naaman si Mr. Google. No? Work smart instead of work hard.
Pero dili lang kana, naay duha ka bililhon gayud nga karakter nga ang karon nga henerasyon murag importante para sa ilaha. Apan importante man pod sa mga older generation, apan dili gyud siya kompleto. Example niini kay kining ang karon nga henerasyon, ang ilahang bililhon kaayo nga karakter would be in the area of kanang pagkatinuod or genuineness. Kanang genuine gyud ka nga pagkatao ba? Wala kay bahid nga pagkapiki. Importante kana kaayo sa karon nga henerasyon. Mao bitaw nang musikat sa TikTok ang kanang magsayaw-sayaw ko nga ako lang, no? Because this is simply me. Okay? Dungog tag mga ingon na. Natural me, genuine nga ako. And people hate during this time, ang mga younger generation, they hate kana bitawng mga tao nga hipokrito. Some of you may be politicians here, but I'm sad to say nga kung ang mga generation now would see a politician, whether you are a good politician or kurakot nga politician, you are already categorized or naanakaan ang grupo nga dili ka masaligan kay hipokrito ka. Because of the experience before. But it's not only kining mga politiko. Apil pod ang mga religious leaders. Apil mi ana. Na categorize pod mi ana nga dili kayo mi in sa younger or newer generation kay tungod gi-generalize na nga murag hipokrito na, self-righteous, mayra na sa atubangan pero sa likod murag basin og daghanag mga ginabuhat. So this is very important for the younger generation, kanang pagka-natural, pagka-ikaw, dili hipokrito. Inyuhan ang hinumduman, especially in dealing with teenagers and the 20s during this time. Pero ang ikaduha pod nga paris niini, kining karakter or bililhon para kanila nga karakter which is immediate justice. Nang hustisya nga karon dayon dapat ako ang matagamtaman. Mao bitaw nang unsa man kasagaran ang top nga mga videos in YouTube. Kabalo mo? Isumbong mo kay mao na siya. Because people or younger generations now love immediate justice. Hustisya karon dayon kay nganuman. Sa una, ang hustisya gina-delay. No? 20 katuig na lang, wala pa nahuman ang kaso dito sa korte. Younger generations now would like immediate justice. Karon dayon. So as a result, tungod niini, kining duhagyod ka bililhon nga karakter para sa mga younger generations, nahimo ning niresulta nga ang amuang gamay nga butika didto sa kabasalan, nahimong trending. Nakabati na mo og unsay bation kung mahimo kang trending. Unsa may nahitabo? Naay senior citizen niadto sa gamayng butika sa ako ang inahan. Unya pag-abot niya sa butika, nipalit siya og kaning baby powder gamay. Kinsay mahilig mo palit ana tagpilahon ganina? Murag tag 15, 14, no? Baby powder. Nihatag siya 100 pesos sa amo ang tigbantay didto. Unya ang gisukli sa iyaha kay 35 pesos. Ambot og unsay nahitabo nga nganong 35 pesos lang, gidawat pod sa senior citizen ug niuli siya sa ilang panimalay, gitagbo siya sa iyang apo nga around 20 anyos ang edad. Pagkakita niya nga nganong 35 pesos lang man, di ba tag 15, tag 14 pesos lang mani. So nigawas dayon ang unsa ni, importante para sa adtong 20 anyos nga babayi ang kana bitawng pagkamatinud-anon sa usa ka tawo ug dili mangingilad, dili hipokrito. Kining mga butika or mga gabantay aning parmasya, murag giilad gyud ni akong mangingilad. And at the same time, tungod kay importante para kaniya ang immediate nga justice,
unsay gibuhat? Niadto sa Facebook og nagrant. Kinig yung mga tawo sa ingon-ani nga parmasya, giilad ang ako ang luoy kaayo nga lula. Unya, nahimong trending sa gamay namo. Dili pod sa tibuok Pilipinas ha, kay maulaw na pud ta ana og mahimog yung trending sa tibuok Pilipinas. Didto ra pod sa amo ang gamay nga lugar sa kabasalan. Daghan na kaayog comments. Ang uban mo ingon nga, ha, ka maot gyud batasan. Ang uban pod moingon nga basin di ay og nasayop lang. Kining bayhana gitagaan niya og dakong bili ang immediate justice. And at the same time ang pagkamatinud-anon og pagka-genuine sa mga tawo, dili siya ganahan og mangingilad og mga ipokrito nga mga tawo pareho aning ubang mga politiko og uban pang tawo. Niresulta siya og ingon-ani klase nga gawi. Ang problema lang, naay usa ka importante og bililhon kaayo nga karakter nga wala niya gi-consider unsa man kana ang kamatuoran. Pwede raman unta to mga igsuon nga moadto ka. Moadto siya dito sa butika nga, ma'am, sir, ngano man ni nga 35 lang ang sukli, dili ba? Pero ingon ana ang gibuhat dayon adtong bayhana. And akong gilantaw kini, ug ako ang gi-analyze pod kay nakat-on manggod po ko before nga kung naay usa ka tawo mubuhat og usa ka butang nga dili nimo or dili nako gikaangayan, ako ang ginasulti gyud og ako ang nakatunan nga dili dayon ko mo react. Usahay no na ay mga tawo nga lahi og sinultian, lahi og linihukan tungod kay kita na offend or nasakitan, mo react dayon ta, masuko dayon ta sa iya. Nakaton ko karong mga panahon nga lantawon kung unsa man di ay iyang gigikanan ug unsa man pod ang iyang ginaagian sa kinabuhi. Kay if ever naatay ingon ana klase nga pagpasensya ug paghuna-huna, ang kining ato ang kasuko labi na og imuhang mahibaluan nga ingon ani di ay ang iyahang giagian nga pamilya, klase sa pamilya or ingon ani iyang giagian nga problema, kaluoy na ang imuhang mabati. Di ba tinuod na siya? Maluoy ka kay nganong wala siya batasan. Siguro kay ang iyahang pamilya gipatubo pod siya nga walay batasan. So gihuna-una nako ni ug ako ang nakita nga ingon ato gayud nga tungod sa iyahang paghatag og dakong bili sa immediate justice og ang paghatag niya og bili sa genuineness of people nga dili mangilad, dili mga mangurakot, niresulta siya og pagbuhat og rant nga nahimong trending og nisikat kadali ang amuang gamay nga butika didto. Ang nakakita pagyod kay nga ning sikat na kay ang ako ang magulang didto sa abroad og ni nangutana din siya sa amo ang pamilya nga messenger unsa may nahitabo. Giimbestigaran dayon sa akong mama og sa ako ang auntie kay natarantar pod sila nga nganong ni sikat na mampod. Unya gipangutana ang amo ang tigbantay ug ang tulo namo ka tigbantay nagtinudlo ay ikaw man to. So in other words nasulbad na, giistoryahan na ngayon nagpasaylo. Pero murag nakabati na gyud ko og unsa di ay feeling kung mahimong trending, no? So kinsay na ay mga business dinhi palihog taas kamot be. Pagbantay gyud mo nga dili mo masayop og sukli labi na og batan-on, no? Okay. But regardless of that, looking at the situation, and as I was also nagtuon og nagampo sa Ginoo kabahin sa atong pagahisgutan karon, naay panahon nga naatay sa atoang kinabuhi, naay mga butang nga nagginatagaan nato og dakong bili sa atong kinabuhi. To a point nga paghatag nato og dakong bili niini sa matag desisyon nga ato ang ginabuhat sa matag adlaw, makita pod nato nga murag naapoy mas importante nga mga butang nga nahimo ng barato tungod kay bililhon ato ang panlantaw niining mga butanga. And that is even true with Christianity. Naay mga butang nga gitagaan nato og dakong bili sa atong kinabuhi
tungod kay nag-function ta ni aning kalibutana with regards to unsaon nato pag-achieve adtong mga bililhon nga mga butang, na disregard nato ang pinaka-importante nga mga bililhon nga mga butang ug nahimo siyang barato or cheap sa ato ang pagpanginabuhi sa matag adlaw. Pangutanan nako karon mga igsuon kanatong tanan is, unsa may mga butang sa kalibutan nga ginatagaan nato og dakong bili? You look at your life now, especially sa kanang pang-adlaw-adlaw nimo nga desisyon, bisan og ginagmay lang kana, unsa may mga butang nga makita nimo nga bililhon gayud kaayo. Let me give you an example. Some people love adventure and they love to travel. Bililhon para kanila nga maglakaw-lakaw sa laing nasod or bisan diri lang sa Pilipinas. And we could see that sa different nga mga post sa Instagram o Facebook. Uban ni ana inyuhang post nakakita ko, no? Kay gimingaw naman gud ta usa na katuig kapin nga wala nay laag-laag. No? Kadtong sa una nilaag gyud ko didto sa Manila, picture dayon, no? Kanusa pa ni mo balik, no, mga ingon ana nga post. And if we put a lot of value or bililhon kayo ning pagsuroy-suroy sa atong kinabuhi, sa matag adlaw pod nga kita nanarbaho or nagbuhat og mga business, ang mga desisyon nato nga ginabuhat or pag-budget nato sa ato ang mga salapi, apil og dakong bahin ang travel, di ba? Kining G's lang akong pamahaw, G's paniudto, G's panihapon kay para 200 ang akong paglaag-laag. Pwede ba na? We see that the things that we value affects our life so much. Ang kahadlukan lang, kung kana nga mga bililhon nga mga butang, dili mao. Wala na butang sa saktong lugar nga nakasukwahi na siya sa imuhang bililhon nga pagkinabuhi isip usa ka Kristohanon. Mao kini atong pagaistoryahan karon mga igsuon nga usa ka istorya sa mga disipulo ni Ginoong Hesus, kauban si Hesus nga diin nakita gayud kung unsa di ay ang naa sa sulod sa kasing-kasing sa mga disipulo niining mga panahona. Ang atong pagaistoryahan naa sa Mateo 26 ug ang nagsugod ang Mateo 26 sa bersikulo 6. Nag-ingon dinhi nga og si Jesus, og didto si Jesus sa Betania, usa ka lugar ginganlag Betania, sa balay sa usa ka tawo nga ginganlan og si Simon nga sanlahon. Mupos sa ta kadali og lantaw nato unsa may nahitabo niini. Og nakahinomdom ta pila na ka Domingo or pila na ka bulan nag-istorya kita kabahin sa kadtong si Jesus mibiya sa Jerusalem, sa templo sa Jerusalem, miadto siya padulong unta siya sa Betania apan kinahanglan man siya moagi sa mga bukid or sa bukid sa mga olibo. While naa siya sa bukid sa mga olibo, kuyog niya iyang mga disipulo, nagwali siya didto og ginatawag nato og the Olivet Discourse, wherein si Jesus nag-istorya kabahin sa iyang ikaduhang pagbalik ug unsay mga detalye sa panahon nga kini moabot. In the other scene o sa lain pod nga scene, nakita pod nato last Sunday nga ang mga leaders of the religious leaders sa Israel ni adtong panahon nagsabot-sabot. Kauban si high priest nga Caiaphas, ni-decide sila nga dapat gyud patyon kining si Jesus nga grabe ka samukan. Samukan tungod kay gidaot niya ang klase sa panggobyerno namo dinhi isip mga religious leaders. Pero niingon si Caiaphas nga dili nato siya patyon sa panahon sa kining Passover, kundili pagkahuman na sa Passover kay mahadlok ta nga magrayot. Again, if you would look at the heart of this high priest Caiaphas, ang iyahang bililhon kaayo para kaniya kay ang approval sa mga tawo. Maunang naabot sila ni ana nga desisyon. Nibalik na pod sa lain nga scene, mauna kani karon sa Mateo 26 bersikulo 6, niabot na gyud si Jesus kauban sa iyang mga disipulo didto sa Betania.
sa balay sa usa ka tawo nga ginganlan og Simon nga sanlahon. Ganahan ba mo mailhan og ingon ana nga pangalan, no? Si Brian nga sanlahon, murag dili pod siguro ta ganahan ina. Pero mauhang pagkaila kaniya, wala ta kabalo og wala gisulti nga nganong unsa may gibuhat ni Ginoong Hesus. But I believe Jesus was there para magtudlo og mag-ayo, mag-heal niining si Simon nga sanlahon niining panahona. And if you would notice, if you look at the book of Lucas Kapitulo 10, dili ni ang pirmirong panahon nga nakabisita si Jesus niining dapita. Luke chapter 10 verse 38 records of the encounter of Jesus with two sisters, si Marta ug si Maria. Taga Bitanya man to, silingan man to sila, no? Naabot si Jesus, niadto si Jesus sa panimalay ni Marta ug ni Maria. Si Marta unsay iyang gibuhat? Excited kayo siya nga naa si Jesus. Sige siya og pagpaningkamot og unsaon mahimong hospitable kang Ginoong Jesus og sa mga tawo nga nagpalibot kay nagtudlo man si Jesus didto. Siguro galuto si Marta, naghatag og mga unsa pang mga butang aron plastada ang pagtudlo ni Ginoong Jesus. Asa si Maria? Si Maria tuwa sa tiilan ni Ginoong Jesus. Naglingkod si Maria og naminaw intently to the Lord Jesus Christ sa tiilan. Sa gibuhat ni Marta, nagreklamo si Marta, Jesus, wa ka kabalo Lord nga kapoy nagyug kay ko, bahago nagyug kay ko sig banta or sige og kanang welcome og paghatag og snacks. Pwede ingnon na ning badlongon nimo akong igsuon. Murag ganina ra kay na diha ba, wa gyud gibuhat nga ipatabang sa ako . Niingon si Jesus kang Marta, "Uy Marta, Marta, dili in taon na ko na himuon, kay nga naman, kini si Maria, iyahang gipili ang usa ka butang nga mas honorable kaysa sa gipangbuhat nimo. She chose the most honorable thing by staying here." Actually, wala gyud gisulti kung unsa kanang usa ka butang. Apan if you would look at unsay bililhon, again, mubalik ta sa pulong nga bililhon para kang Martha, kay ang kasing-kasing ni Martha gusto siya muserbisyo kang Ginoong Hesus, nga mahimong komportable si Ginoong Hesus ug ang mga katawhan. Apan si Maria, ang iyahang bililhon kay dili lang pagserbisyo, she valued the presence of the Lord Jesus Christ Himself. It's two different things. If you are a person who values serving Christ, that is very different from a person who values Christ. Jesus said, by choosing to value this intimate moment with me, Mary chose the most honorable thing. If you would look at John chapter 10 or John chapter 11 and John chapter 12, naay nahitabo din . And there is also another story, or the same story in the eyes of John, na ay babayi nga niduol kang Ginoong Hesus. Ang usa ka babayi nga nagdalag mahal kaayong pahumot nga gisulod or sinulod sa usa ka botilyang alabastro, atong gikanta ganina, the alabaster jar. O gibubo niya kini sa iyang ulo, samtang naglingkod siya o si Jesus tambong sa kananan. If you would look at John chapter 11 and chapter 12, you would realize nga kining bayhana is the same woman who sat by the feet of the Lord Jesus Christ, si Mary. And during this time, when Mary entered the room, nisulod si Maria sa didto sa balay ni Simon nga sanlahon, karon siguro Simon nga naayo na sa sanla. Nagdala siya og around 12 ounce. Mark and John described it to be around 12 ounce, no, kung natay Coke og Sprite or unsa ba na, 12 ounce. Ingon ana kadaghanon kini. And it is made out of nard, matud pa. Kini nga nard is it came from a herb, usa ka sagbo or spice nga gikan pagayod sa India. It went or naabot
dinhi sa Israel, naabot sa kamot ni Maria nga nahimo na siyang usa ka perfume. Ang alabaster jar is a kind of it looks like a flower vase. Nga ang tumoy kay murag naay gisiminto. Unya gidala na ni Maria padulong kung asa naglingkod, although dili gyud siya lingkod, kay wala may ingon ana nga lingkuranan sa panahon ni Jesus. Kung dili murag naghapa si Jesus niining panahon na, probably nakikistorya sa mga tao o kay Simon. Pagsulod ni Maria, tanan nga mga tao, apil ang mga disipulo nakabantay na, nakita nila nga, uy, unsa man ni iyang gibitbit, murag mahalon manggayod kini. Mahalon kaayong pahumot na bantayan na sa mga disipulo. And when si Maria naabot na gyud sa duol kang Ginoong Hesus, gibuak niya ang murag siminto nga naa sa alabaster jar, and the fragrance of this very kanang humot kaayo nga perfume went to the room. Napuno ang room kini nga smell, a very expensive smell. Ang sunod nga gibuhat ni Maria, ning budlat samot ang mga mata sa mga disipulo, kay gibubo man niya diretso sa ulo ni Ginoong Hesus, midagayday sa lawas ni Hesus na abot sa tiilan. Usa siguro ni ana kay murag wala man natukan si Ginoong Hesus no, sa kahumot siguro ni ini, basin siguro natukan pod. Pero dili ingon ana ang pagkahingangha, nasak ang mga disipulo apan lahi klase ang ilang pananaw. Actually naay duha ka response tungod sa gibuhat ni Maria. Una, ang mga disipulo nangasuko, bersikulo 8 ug 9. Niingon sila nga, unsa ba kapuslanan sa maong pag-usik-usik? In other words, ang kadtong gibuhat ni Maria para kanila kay usa ka dakong pag-usik-usik, kay grabe man to kamahal nga perfume. Dakong pag-usik-usik, mauni ang niabot sa huna-huna ug kasing-kasing sa mga disipulo. Nidugang pagayod sila nga pwede unta ibaligya kaning perfume, unya ang halin niining perfume ipanghatag sa mga pobre. Great idea. Very practical nga idea. In fact, ang mga disciples during this time became pragmatists. Kabalo mo unsa ng pragmatist, people who are practical. In fact, there have been a lot of teachings that has become wisdom when it comes to practical things. And you have seen that sa Facebook, kusog kay mo mutanaw aning mga tawo nga like silang Jay Shetty or kining mga tawo nga naay unsa ni mga Hindu priest nga naay murag tuldok dinhi suna-una unya mo istorya sila kay mag-ana-ana ang ulo. These are very practical and the world sees it as wisdom. There have been a lot of religion that has been founded by practical and advices that are wisdom to people. You would listen to Jack Ma, you would listen to Jeff Bezos and Bill Gates. They would give you practical advices and it works, my friends. They became billionaires because of their practical or pragmatic approach in life. And the disciples became pragmatists during this time. Practical kay sakto man pod. Dili ba mo agree nako? Nga kung ibaligya lang to, daghan pa ang matabangan, usik-usik. Pero unsa may reaksyon ni Ginoong Hesus? Ngon si Jesus. Si Jesus nahimuot. Well, first of all, gibadlong niya yung mga disipulo, ningon siya, ay ninyo hilabti. Kaduha na ni. Una si Maria ay gilabti si Martha ay gilabti si Maria. Karon giingnan na pud niya ang mga disipulo ayo gilabti si Maria. Kay naa siya gibuhat, maoy usa ka maayong buhat kining iyang gihimong kanako. The word here is the word kalon, and it talks of a beautiful
act. Usa ka maanindot, usa ka valuable act nga gibuhat ni Maria para kang Ginoong Hesus. Kung unsa ka mahalon kadtong alabaster jar perfume, para kang Hesus, ang pagdawat pod ni Hesus niini, kay ingon ana pod kamahalon, ka beautiful, a good deed that Mary did to Jesus. Why is that? In fact, if you would look at the disciples, ug mulantaw ka sa John chapter 11, nigawas ang ilahang pagkapraktikal, naagyoy usa nga nigawas kung unsa ang pagkadunot sa iyang spirituanong bahin. Kinsa kana? Si Judas. John 12:6. Si Judas di ay ang misulti ani. Although kabalutang or gisulti ni Mateo nga tanan sa mga disipulo na ay ingon ani nga hunahuna ug kasing-kasing nga usik-usik, apan ang wala gayud kapugong ug miistorya gayud kay si Judas. Ug niingon si John, abilang na nga na-concern siya sa mga pobre, ang tinuod ana, kawatan kana si Judas. Daghan ng panahon nga nabantayan ni John nga kawatan si Jude or si Judas. So, nigawas ang tinuod. And if you would remember, just a couple of kanang days or probably a day before, gawali si Jesus dito sa mga bukid sa mga olibo. Unsa iyang pagwali, kabahin sa iyang ikaduhang pagbalik. Unsay punto niadto? Kay numdum mo, pila ta ka bulan gahisgot sa the Olivet Discourse. Unsay kanang punto sa wali ni Jesus? Kay numdum ta? Be ready. Pagbantay. Ang purpose nga nganong gisulti kadto ni Jesus ang daghang mga detalye kabahin sa umaabot nga mga adlaw sa iyang pagbalik. Ang main purpose lang is para magbantay kamo. Mateo 24:42 niingon si Ginoong Jesus, be watchful. Pagbantay because you do not know when I am coming back. Directly to the disciples in their eyes. But yet, the moment these disciples encountered a mind-blowing, extravagant situation, ang tanan nga gitudlo ni Ginoong Hesus muramag nawala. Nidagan man sa gawas sa kwarto o asa man sila karon. Yan na paggigisulti si Ginoong Hesus dinhi nga murag matingala pagayod kita, murag usa ka kontrobersya siguro ni para kanato. Ningon si Jesus bersikulo 11. Kaya mga kabus kanunay nga anaa kaninyo. No, ayaw gilabti si Maria kay ang iyang gibuhat kanako usa gayud ka maayo bililhon nga butang para kanako. Ang mga kabus anaa kaninyo kanunay apan dili ko kanunay ania kaninyo unsa man ni si Jesus. Murag wala may paghigugma sa mga kabus. Ingon ani ba? Unsa may punto dinhi ni Ginoong Hesus? I believe the point here of the Lord Jesus Christ is unsa man gyud ay inyong prioridad mga disciples. Yes, importante ang paghigugma sa isig katawo. But Jesus is saying here, if the love for others is not fueled by your love for God, ang imuhang paghigugma sa mga pobre o sa imong mga silingan, walay gamit. Mao kana ang tinuod nga pag-usik-usik. Di ba? Daghan kaayong mga tawo ni ining kalibutan na gabuhat og charitable works. They gave billions of dollars of money to charities. If the disciples would have done that, ilang gibaligya o gihatag sa mga pobre, they are the same with people who are giving charitable works. But Jesus is telling them, gasulti si Ginoong Hesus, nga unsa man gyud ay ang inyong punto, nganong mutabang mo sa mga pobre. Anaa ba ang inyong dakong paghigugma kanako? Nakadungog mo nga, gisulti na balik-balik ni Ginoong Hesus, nga pila na lang kaadlaw mamatay na siya. The disciples have heard this.
Mary have heard this because Mary have been an avid listener of the teachings of the Lord Jesus Christ. Kung ikaw mularga sa usa ka lugar nga layo, or siguro katong panahon nga ni bakasyon ka, ang mga tao nga nahigugma kanimo, imong anak ug imong asawa, unsa may bation nga kabalo sila nga mularga ka. Kung ako pa ng anak, si Ayoli, wala pa gani ka or ugma pa gani ko mularga or mulakaw, muingon na siya nga, Papa, I miss you. Maggakos-gakos na lugar siguro ng imuhang bana or imong asawa o imuhang mga anak, kay mulakaw na gyud ka, I miss you. Wa pagay ko kalakaw, I miss you na ka. Unya na, inigmulakaw na ko, i-text ko, I miss you. But yet, when you see the disciples, makakita ka sa klase, sa pagtubag sa mga disciples niining panahon na, wala may hint of emotional love for Jesus. They became practical. But there's no sense of love that you see here. In contrast with Mary, who the same time nga nakadungog na sa pagwali ni Ginoong Hesus, makita nimo nga si Maria sa kadtong pipilalang kapanahon nga nakadungog siya kang Ginoong Hesus. Ang usa ni ana nga iyang nadunggan kay mamatay ko sa tulo ka adlaw ako banhawon kadtong tanan. Gitresor ni Maria sa iyang kasing-kasing. And at this very point, Mary knew that Jesus would die in a couple of days. So she brought out this extravagant kaayo nga offering to Jesus as a saying to Jesus that I will miss you, Lord. I love you, Lord. I've heard your words. Nadunggan ako ang imong teaching and I have placed it deep in my heart. But for the disciples, there is no hint of that. They became practical, devoid of love for Jesus Christ. And Jesus is saying, okay man, and that is the second greatest commandment, to love others. Tabangan ang mga pobre, ang mga widows, mga byuda, o mga bata nga walay amahan o ginahan, orphans. But that must be fueled by the first commandment, maunang paghigugma kang Ginoong Hesus. Because if not, then pariho ra pud ta sa bantay bata or whatever foundation sa mga dagkong o mga dato nga mga tao if devoid of love. And we see that we can actually pwede ta magtrabaho, mahimong social worker in helping the people. The paglaom here are helping kanang mga the poorest of the poor nga mga children with which many of us kay napanalanginan. But if kana klase nga buluhaton, walay usa ka dakong paghigugma nga nag-fuel ni ana nga magbuhat ta og ingon ana, then pwedeng biyaan na lang nato na kay wala kanay kapuslanan in the economy of God. If you would remember, there is a church in the book of Revelation. The name of the church is Ephesus, the church of Ephesus. Ningon si Jesus Christ sa church of Ephesus, I know your deeds. Kabalo ko sa klase sa inyuhang buluhaton. Nakakita ko nga kamo sa katao nga hilabihan gayud kaayo ang pagbuhat sa ministry. And I've seen that you have persevered through many kinds of adversities. Gibiay-biay mo sa tao sa katilingban ninyo apan kamo naggunit gayud ug wala gayud nahuyang sa pagpanarbaho ug pagpagserbisyo sa mga katawhan. When it comes to theology, ang lalom nga pagtulunan sa Biblia ug sa Dios, inyo ha kanang gigunitan, ingon si Jesus, nakita ko na kaninyo. You hold the deep truths of the Word. In fact, ang tinuod ni ana tungod kay kabalo kamo sa doktrina nga lalom, daghan ng mga piki ug mga mini nga propeta nga inyuhang gikikbol pahawa sa inyuhang simbahan. Pero yung si Jesus, but I have this against you. You have left your first love. Gibiyaan ninyo ang inyong first love, nga unta, first love never dies. You left your first love. And as a result,
all of the things nga ilahang ginabuhat, mao ang dakong pag-usik-usik, kay wala man ang dakong paghigugma o pagkawili kang Ginoong Jesus. You know, it's easy to fake Christianity, kabalo ba mo ana? Simple ra kayo, duha ka oras lang sa tibuok semana. Muanhi ka dinhi sa simbahan, 2 ka oras. Simba ka, pag mukanta na ang atong praise and worship leader, magwarawara ka sa imuhang kamot. Unya og muwali na si pastor, og moingon si pastor, amin ba? Maingon ka og amin pud. Amin! Kanang 2 ka oras lang, makaingon nga, maayo gyud ni siya nga Kristohanon. Samot pa, og naa kay extra nga 1 hour or 2 hours mag-wider group. Unya, ijuha pag yung wider group, kusog mutabang, og manghatag, og mubuhat, og mga ministry. Apil pa ka, og memorial service, og uban pa. But then you could be running all of these things, magbuhat ka ni ining mga tanang mga butanga, apan ang imuhang kasing-kasing, og espiritu, uga. Why gasolina? Because if you did all of these things, nga walay pagkawili o pagkahigugma sa Dios o kang Ginoong Jesus, mao kana ang pinakadakong usik-usik. May pagniuli kas imuhang balay o magsige lang kag pagpanarbaho, pag-business, hayahay pa ka. Usik-usik ang pag-adto nimo og simbahan, pag-adto wider group, o uban pang mga buluhaton nga murag maayo lang tawon, apan kung wala ka na'y tinuod nga pagkahigugma o pagkawili kang Ginoong Yesus, mao ka na ang dakong usik-usik. But for Mary, dili pareho sa mga disipulo, nga di man yun nimo makita ang gugma nila kang Ginoong Yesus. Kaya ug imong lang tawon, ngano mang gusto sila manghatag sa mga pobre. Ay, if you can remember, nga kasagaran sa ilahang pag-away-away sa kaugalingon nila, kay ug kinsa maoy naas tuo sa kang Ginoong Yesus, kinsa maoy pinakataas ug pinakalabaw kanilang tanan. In other words, unsa ang bililhon para sa mga disipulo? Autoridad, gahom ug impluwensya. So maunang ganahan sila nga tagaan ang mga pobre, kay ug modaog ang mga pobre or ilahang madaog ang approval sa mga masa. Di mapildi nila ang mga religious leaders nga mao'y ilahang kontra. And they would rule with Jesus. Mahimo ng king si Jesus ug ako mao'y iyang right hand. So you see, the value is very different kung unsay bililhon sa mga disipulo. But for Mary, she learned from Jesus. She sat in Jesus' feet. She loved Jesus. As a result, gitresor niya ang pagpanudlo ni Ginoong Jesus. Niresulta kini sa usa ka extravagant kind of offering. The perfume. Ingon si Jesus, sa iyang pagbubo niining pahumot dinhi sa akong lawas, gihimo niya kini aron sa pag-andam kanako alang sa akong lubong. And Jesus have preached this a lot of times, nga mamatay siya, kastiguhon siya, kulatahon siya sa mga religious leaders, and he will die, unya mabanhaw siya sa ikatulong nga adlaw, apan wala gyud kato nito tisok sa huna-huna o kasing-kasing sa mga disipulo. But with Mary, Mary understood it. Why? Because she loved Jesus. She loved Jesus. She heard from Jesus. Gitresure niya ang pagtulunan nga gikan ni Jesus. Gibutang niya ang perfume para pag-andam sa ako ang paglubong. And I think this is the biggest or greatest compliment that any person could receive from Jesus. Ningon si Jesus, sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, nga bisan diin gani sa tibuok kalibutan, igawali kining maayong balita, ang Ebanghelyo or the Gospel of the Lord Jesus Christ. Ang gibuhat ni ining bayhana, pagahisgutan usab, ingon nga handumanan alang kaniya.
And this is why, even until now, nagawali gihapon ta kabahin kay Maria o kining bayhana. But yet, if you would look at this sentence, you would realize nga ang gusto ipasabot ni Ginoong Jesus kay not really focusing on Mary herself, but ang iyahang gibuhat ni ining bayhana. Unsa man di ay ang gibuhat ni ining bayhana nga connected gayud sa gospel of the Lord Jesus Christ. Well, you seen, imuhang nakita nga grabe kaayo ka extravagant, dili practical nga pag-offer sa perfume. Unsa may gigikanan ni ana? Gigikan kana sa usa ka dako nga pagkawili ug pagkahigugma kang Ginoong Hesus nga dili na practical si Maria, kundili extravagant lover of the Lord Jesus Christ. You know, brothers and sisters, some of you have heard the gospel many times. Nawali na kanato sa atong mga pastor o sa atong mga leaders and wider group leaders about the gospel. And many times, or kadaghanan karong panahon na, we have reduced the gospel to a simple prayer. You follow me, and then you will become a Christian. Kung muyes ka. So Lord, ako kang dawaton sa akong kinabuhi, o gibuhat ka na, gisunod ka na sa usa ka tawo, pagkahuman mo ingon dayon tag, congratulations, welcome to the family of God. But there is one thing that is missing there, that Jesus says here, nga every time igawali ang maayong balita, kung unsa kadtong gibuhat ni Maria, dapat naa kadto. And what is that? That is our love, our delight, our cherishing, atong paghigugma, ug ang atoang pagkawili kang Ginoong Hesus. Do we preach that? Kay kabalo ka, ang mga Pinoy, kusog rabiya mo, oo. Dawaton nimo si Jesus, bay? Oo. Para mahuman na ka. Ganina ra ka sigyaw-yaw ba? 10 minutos. Unya imo dayng ingnon, welcome to the family of God. We are giving them false hopes when you do not see. Wala pa nimo nakita ang ilahang paghigugma o pagkawili ni Ginoong Hesus. Brothers and sisters, if you are to share the gospel, ingon si Jesus, dapat maapil diha ang gibuhat ni Maria, nga si Maria nahimong nawili, nahigugma gayod kang Ginoong Hesus, nga niresulta kini og usa ka madagayaon klase nga pagsimba kang Hesus. Let's remember this. Ang Ebanghelyo ni Kristo, the gospel of Jesus, kinahanglan mo resulta og madagayaong pagsimba nga pinasikad or fueled sa nanghingaping pagkawili sa Dios. Do you really love God? When was the last time that you sang a song to Jesus? When was the last time nga nikanta ka kang Ginoong Hesus? Bisan og dili ka ganahan sa imong tingog. No, okay ra man na nga maminaw ta no kay da sa atong balay kay sayon ra biya USB ra man na no. Naadayon dihay mga Hillsong o guban pang mga kanta nga ginapaminaw nato. But when was the last time nga ikaw ug si Jesus, you sang a song to Jesus? When was the last time you wasted your time in reading God's Word for hours and hours and hours? Nabuhat na ninyo? Because that kind of love, you cannot fake it. Ang inyong pag-anhi, pwede man ni pikion no nga, para naalang ko'y attendance dito kay gahulat ra ba si Miss Emmy. But do you really love Jesus? Kay sayang lang ang pag-anhi nato kung wala gipasikad sa gugma nga tinuoray kang Ginoong Hesus. Do you love Jesus? No, when I look at Mary, makahinumdum ko sa usa ka tawo nga have deeply kanang helped me in my spiritual growth. Kauban si Bonbon.
When we were in Ebenezer, there is this old lady, very petite, gamay kaayo, niwang tigulang nga babae, nga murag mahadlok ka kay ug mukusog ang hangin didto sa Ebenezer kay mapalid siya apil. But yet bisan og unsa siya kagamay, mo drive og dako kayong traktor, tigulang. And at that time when we were there, she was around 80, 70, 80. When it comes to ministry, grabe ang iya kadako ang iyang gugma sa mga Bible school students. She often raises thousands and even millions of money aron lang maka-eskwela ang mga gusto magpastor nga walay kwarta. When it comes to ministry to the kids, oh, she loved the kids. Kauban sa iyang igsuon nga chemist usab in the States, they love to minister to the kids. Dili lang kana ang iya usab kanang passion for the Lord. Grabe di mapugan ang iyang panguna-una, ang utok dili pud nimo masayon-sayon. When it comes to theology, she was our Greek teacher. She had a doctorate in theology nga area sa education in the States. When it comes to sharing the gospel, when she was in New York, pirmi niya ginaistorya before siya mosakay og sa subway, every time she would go to the train, she would pray nga, Lord, tagai ko og somebody in the subway nga pwede nako ma-sharean sa gospel. Very petite, young, old woman. But the courage to minister to 6-foot Americans was there. There was, it's rare nga mahitabo ni siya sa Ebenezer, pero there was one time nga naay gisapian og demonyo sa amoa. Usa ka worker sa Ebenezer. In kami nga mga, I was second year or third year in Ebenezer during that time, kami mo'y gagunit, ang uban gagunit sa kadtong lalaki kay kusgan kaayo, unya grabe among sinagita nga in Jesus name. Kusog kay among tingog kay nangahadlok man mi sa tinuoray lang. But she went there, very petite old woman. She came, unya iyang gihuwap-huwap sa ulo ang katong ihaman tong nga worker sa Ebenezer day, I mean. And instead of talking to the demons, kay kasagaran ra ba sa tuwa, unsay imong ngalan, demonyo? No? Instead of doing that, she asked the person, gigutom ka dong, gikapoy ka, kay dili biya sayon ug masapian ka og demonyo. And the man, kay murag hadlok, di ko kasabot ngano, kay kami dugay ming ginunita, kusgan kayo. But for her, mahadlok man, and I don't know why. So if you would look at her and compare her sa Ephesus church, when it comes to ministry, pareho, grabing ministry. When it comes to perseverance in serving the Lord, namatay na lang siya last year or 2 years ago. Lahutay. When it comes to theology and doctrine, di mapugnan, pareho ra. But yet there is one thing that she had that the church of Ephesus never had, and that is the love for Jesus. We were there a couple of years ago, nakabisita mi sa ilahang balay, and she was old na during that time. And she tells us this nga, sa late, karon na kutong kadtong mga panahona sa iyang kinabuhi, pirmi kuno siya nga siya na lang ang manihapon. Kaya mga kauban niya sa balay, busy, manglakaw. Siya na lang manihapon sa iyang gamay pod nga lamisa. And every time she would do that, butang niya iyang plato ug mga sudan didto, magbutang pod siya glaing plato sa iyang tupad. And she said, I want to do that because I want to see, or ako ang mahuna-huna that Jesus is with me sa ako ang pagkaon. I don't know, unsay inyong panglantaw ni ana, but for me, and when it comes to her love for Jesus and her desire to be intimate with Jesus, ang iyang delight is in Jesus, was the very fuel on why she is doing all of these ministries in life. Do you love Jesus, my friends? When was the last time nga niadto mo og Claveria or Dahilayan
And when you look at the view out there, the first thing you remember or you think about is being thankful to the creation of the Lord. Dili ang unsay porma sa akong Instagram feed inig mag-selfie ko. When was the last time you did that? And you really thank the Lord and you praise the Lord for His creation, for who He is. Akong pag-ampo, mga igsuon, the GCAF will not be known by our generosity, will not be known by the kind of ministry that we have. But my prayer is that GCAF will become a church who loves Jesus and Jesus alone. Do you love Jesus, my friends? I pray that every day we will grow in our love for Jesus. Let us pray. Salamat o Diyos sa imuhang pagtudlo kanamo karong panahon na. Daghan siguro kanamo karong panahon na, O Lord. Nagbuhat og mga buluhaton karong mga panahon na, daghan og mga ministry, gaapil mi og wider group, and we do a lot of things that we think makaserbisyo o makaminister sa ubang tao para kanimo. But yet many of us, Lord, are running dry. We have left our first love. We have forgotten our love for you. I pray, Lord, that you will renew it during this time. I pray that we would be extravagant lovers of Jesus. Nga morisulta pod og grabe nga dagaya nga pagserbisyo ug pagsimba kanimo. Help us to recover back our love for Jesus. Ug uban sa amuha o Dios nga wala pagayod nakabati ug ingon ani nga pagkawili kang Ginoong Hesus. I pray that the gospel, the power of the gospel through the Holy Spirit will teach our hearts to love God more than anything else. Because that is the very thing that is valuable for you, O Lord. We thank you and we praise you. In Jesus' name we pray. Amen. Og amen. Mayong hapon kanatong tanan.